Kapin 200 ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa Zamboanga City gumikan sa kusog nga ulan. Samtang gilunupan sab ang pipila ka lugar sa Siocon, Zamboanga del Norte. Ani ang detalye. Daw dagat na kining kadalanan nga gilabang niini mga residente human gibaha atol sa kusog nga ulan sa sitio Kayatian, poblasyon sa lungsod sa Siocon, Zamboanga del Norte adlawng Miyerkules. Gani makita sab sa laing video sa mga barangay ang halapad nga pagbaha nga misulod na sa kabalayan sa Zamboanga City. Palisuray sab sa paglabang kining pipila ka motorista sa barangay Ayala gumikan sab sa pagbaha. Sa sitio Barigon, barangay Tugbungan, kini mga bata nangaligo na sa daw dagat sab nga tubig baha sa kadalanan. Ubay-ubay sab ka mga kabalayan ang gibaha. Doon na say mga motorista ang stranded human napalungan og makina tungod sa baha. Hinoon, dunay pipila ka mga pasahero nga natanggong sa baha ang gihatagan og libreng sakay sa LGU. Matud sa Zamboanga City DRRMO, kapin 200 ka magbanay ang mihiklin human gibaha ang ilang mga panimalay ilabi na sa barangay San Jose Guso. Hinoon sagad kanila na malikra human mihubas ang tubig baha. Wala sa natalang naangol sa hitabo. Although meron pa naiwan dyan sa area, so we request our social welfare officer to relocate them to sa Kalarian, which is being done. Matod sa pag-asa, epekto sa ITZZ ang nasinating pagbaha sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.